Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Nigay, maitingali nga magbugbuwag ta. Ako'y magpagbukod na ng mga nagkabayo sa mga sundao ni Haring Burak. Ayaw to! Ay kupog niya, ridikman ko. Ako may sakripisyo para ni mo. Why? Bukod mo na ko! Toto! Paingon ka sa pangpang! Toto! Naligid si Toto! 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 Nigay, tabang! Ganito! Kinahanglan makahuwas ka diha! Pagita kong kahoy kayo mo bagunitan! Hindi na sila nigay. Dagan na lang! Gabahan ng perlas! Himuha kaming tagulilong! Asa mo to? Asa mo to? Kalit silang nawa! Simot. Pero, niyari ining dapita ang baho dito to. Isog kay iyang baho. Manglahos na ditong dapita! Dali mo! Doon tutugikan ang baho! Dali mo! To, ano sila si Almo? Aray, naglaylay na akong bugton sa pagkumpayot nigay. Sige to, dawatan na kining kahoy! Gunit yun ha! Birahon di ka pa ingo diri si babaw! Hay naman ni kayong si Toto. Mahal nga ray na santan. Nakabati ka ba nako? Kung nakabati ka, hatagi kong ilhanan nga nakabati ka. Ay, wa may ilhanan. Uy, giirog ni mo ang usa ni mo kakamot? Wal! Alalala! Makapati yun di ay ka na ako, mahal nga ray na. Sige ko na, bebe. Mangutan ako ni mo, ha? Kuan, kung mo tando ka, ibalik sa naandan ang imong kamot. Sugod ta, ha? May anak ka ba? Lo! Gibalik ni mong imong kamot sa naandang lugar. Nagpamati lang di ay ka sa palibot, mahal nga ray na. Lala, unsa ba ron? Di ka lang una, mahal nga ray na, ha? Ay, kinsa makaning may abot. Yala, hala, mga tao ka na nga nagkabayo. Nagpaingon din, he? Oo, pati. Naibaw ko. Nakakita ko sa nagkabayo. Ay, kinahalang mataguan na to ang mahal nga ray na. To, naga na magkakabugat. Kung di ka pwede na nigay, uwi na lang ko. Lindiman bitaw mo. Dili to. Dili ti ka mahimabuhian. Ano man nigay? Tungod kay... Tungod dito. Lawsa mo nigay. Pagatan mo to! Agad bitaw, sorry. Salamat! Nabira na kita ka pa ingo din si babaw. Lawsa to mo. Gusto kong kabati ito. Dili ko gusto ko bawa ka. Kaya wala ko'y kaabag sa pagatiman sa Reyna. Ha? Dali na to. Magdali na ta to. Kinahala makaabot at tasbahay nga ba to? To ara dito pa ingon ang grupo ni Elmo.
bahay nga bato ka ng naskilid sa pangpang. Sudlan ninyo ka ng bahay nga bato. Sige na, liyo ka mo! Oh, may tao ka ng maong bahay. Kay, naay hinayhay sa kilid. Kinsa man ka ang nagpuyo niya ng maong bahay nga bato? Mahal nga rin na. Pasalo ako nga ani ka na ko ibutang sa suok, ha? Di, tabunan lang ka ini panapton nga bulingon na kayo, ha? Hawa, may lain din eh. May tao ba? O saan? May tao din eh. Mura magkog nagkabati na arong tingoga. Kung may tao din eh. Hoy, Oh, ayaw mo, kahadlok na mo. Di mi daw ta mga tao. Niya mi kay gisugo mi sa hari nga luwason ang tanang niya sa kalasangan. oh. Di ni dautang mga tawhana. Niya lang mi arong paibawon mo. Nga nagpaabot kaninyo ang hari. Gawas nun na kamo makasuod sa palasyo. Gustong mutabang ninyo ang hari. Ay. Oh, unsa gudi ay. May tao ba din niyo wa? Naa! Naami dire sa ibabaw! Kinsa man ka? Pakita aron matabangan ka na mo. Pakita na! Ni anak ko! Oh, uy. Si Lola Igi malaki na. Dam, tinuod ba itong imong gisulti nga tabangan may sa hari? Huwag kitsa makailan ako. Oh! Mao ka na ang gustong ipaabot sa hari sa mga nagpuyo nining lasang. Dali na, Lula! Di mahimo nga magdugay ta. Kay daghan pamig adtuon nga mga tao. Pero, kuan manggod, doon na manggod ko yung mga kauban. Ha? May kauban ka din eh? Oh, doon na. Paabuto na lang na to nga kung apo. O sinikay nga mabalik. Awa na'y panahon. Nagdali ang hari sa iyang pagtabang ninyo. Kay dunay umaabot nga gubat nga may tabo nining dapita. Go back. Oh, gubat! Busa, dali na, Lula. Dali na. Ayaw na, kay may kauban man ko dire. Ha? Dili sa mahimo nga ako ng biyaan. Kinsa man ang imong kauban? Si Rayna Santan. Oh! Rayna Santan! Oh, nakatog man ni siya. Di ko makadaog. Wa na'y problema. Up. Tabangan tika. Tabangan tika. Ako'y alsa sa Rayna. Pagdali to! Kinahanglan makaunatan nila ni Albos sa bahay nga bato. Oh, bakit sila kabuti kayo eh. Naro kayo. Gwapo si mo pero bugoon man to. Dili lang tamo kumpiyansa. Dali, managan ta! Parang kung kakuya po sa kakutas ni kay. Kung managan kita. Ha? To, ayaw pa kuya-puyap niya, uy! Nagpanglipong na magod ko ni kay. Sige, mauna na lang ko nimo. Ha? Ay, kuyawa sabihin eh. Linigman ko niya. Lupig kong babay. Ayaw na lang ipatugbaw ang imong garbot, o. Dili na makaayo. Gawas pa. Nakasabot ko kung ano maluya ka. Gikan kang naayos mga samad. Ha? Salamat kayo nakasabot ka ni kay. Sige, mauna na lang ko nimo gamay, ha? Pagamping ni kay! Naunsam ko ini. Wala mag-uy ayaw nga pagkalining man. Mudagan sa gabi. Tuwa na. Nalipong ako. May mo bag tanaw ng Rayna nga imong gitaguan? Oh, dahil mahimo man. Kinalang madako kamo ha sa palasyo. Kay magsugod na hapit ang gubat. O, dali na. Namuso O, ko sige. na ang gubat. Sige na, ubanan ka pa daw niya. Kanit na, inyo ba ning bahay nga bato? Ha? Ay, dili ay. Midangop lang mi din he. Ah. O, salamat in taon kay ni Aka. Aw, unsa man. Wa ka makakita sa kung apo nga sinikay sa palasya. Aw, wa. Hayo naman ang Rayna nga imong gitaguan. Ah, Ha? dali. Oh, kana, nara. Hain ba? Na, Hain. kana ko nga akong gitabunan og panaptan. Ako nang ablihan ha. Huwat lang dong sundaw ha. Oh. Oh, nara. Oh. Oh. Hain man. Wa maligi Rayna nga gitabunan diha. Hala! Hain man din si Rayna Santan! Nagtitira mang yun ta!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!